Mayong buntag sa tanan. Mayo ang Diyos. Praise the Lord. Kung ako itong di-English, God is good. All the time. Pag mayroon kung maayo ang Diyos, okay na po galingon mag-amen. Kaysa naman di mo maningon. But that's true. Sa kanunay nga panahon, ang Diyos maayo sa matagusan natin ng mga kinabuhi. And I'm glad na nakikita o bago kasal ng mga naong. It's been mayroong tag-kaping tuwig na wala po gumakabalik sa inyong inindot ninyong simbahan. And I've seen maayong improvement, no? Dili ba paut-ut, pero nag-aangat, nagkadaghan ng decoration, nagkadaghan sa ng atong mga kaigsuunan. Kung nalipay ta niana tungod kay kana nagpasabot nga ang iglesia sa Dios nagatubo, ang iglesia sa Dios nagauswag, ang Dios nagapanalangin sa iyang iglesia. Sa tanan nga wala nakaila ko si brother inyo kong igsuon, brother Nick Bahali kung musugot, basta kay igsuon kita lang ang gusto. Ako si brother Gideon Sapra, dito ko sa United Pentecostal Church sa Malasila. And last, kung ako nasa Yog last Thursday, Witness, nagtawag sa ako si Pastor Josue Linsay. Josue ang amahan. Nagtawag ang atong sectional presbyter, ngayon siya pwede ba nga ikaw magwali sa Riverside. Ikaw mag-Domingo tungkol kay si Pastor Jagison kay Kabiri pa. So, kita mo balibad kung mensahe na gani sa pulong sa Diyos. We are not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God into salvation. O kung maulaw ng tamo balibad sa isang sakutang, ang pagsapwag sa pulong sa Ginoo dili po ang ing kaulaw. Because ang atong pagtudlo, ang atong pagwali sa pulong sa Ginoo dili man sa atong kaugalingon. Kung magsaligta sa atong talent, pwede kong mubaliban. Apan tungod kay ang Diyos man mo ibugamit mo, I'm willing to share with you. I hope kung ako nag-aampusap nga ang Diyos gayud maghahatag ug mensahe sa matag usa ug akong gihangyo sa Ginoo. Sugad nga nadawat na ko ang tawag ang Diyos magagamit sa kinabuhi nga makapanalangin sa matag usa kanato ni panahon sa kabuntagong. Gihangyo na ko ang tanan sa pagpanindog sa dili paglangay. Ablihan nato itong mga balang kasulatan, Numbers chapter 17 sa Bisaya at Numeros kapitulo 17 starting from verse 1. Kung magabasa sa English, New International Version. The Lord said to Moses, "Speak to the Israelites and get 12 staffs from them, one from the leader of each of their ancestral tribes. Write the name of each man on his staff. On the staff of Levi, write Aaron's name, for there must be one staff for the head of each ancestral tribe. Place them in the tent of meeting in front of the ark of the covenant law where I meet with you. The staff belonging to the man I choose will sprout, and I will rid myself of this constant grumbling against you by the Israelites." So Moses spoke to the Israelites and their leaders and gave them 12 staffs, one for the leader of each of their ancestral tribes. And Aaron's staff was among them. Moses placed the staffs before the Lord in the tent of the covenant law. The next day, verse 8, the next day Moses entered the tent and saw that Aaron's staff, which represented the tribe of Levi, had not only sprouted, but had budded, blossomed, and produced almonds. Tanan mag-ingon, almonds. Then Moses brought out all the staffs from the Lord's presence to all the Israelites. They looked at them, and each of the leaders took his own staff. Ang Diyos, magapanalangin sa iya mga pulong, mag-amputa. Ginong Diyos, ang taknak sa kabuntagon, binasa ang ibang mga pulong. Lord, ikaw magagamit sa ngapil, sa imong alagad, kung sa pagkinig magabatbat, kung sa naging magatipitiplo. Ikaw, Diyos, magapanalangin sa matag-usa ka mo. Ikaw, ginong magahingkam sa matag-usa ka mo, makasintas. Ikaw, magabag sa matag-usa ka mo, pangunan mo. Kung maabot ginawa ang insakto nga punto, mensahe sa iyong mga pulong, na magapamauli ko ng Diyos, na mabusog kami sa mga pulong. Kung mahimong kiningagabayan na mo, makapadasi ka na mo sa pag-alagad. At samtang kami nag-ahulahutay gino sa pag-alagad na kami. Dalagon ka sa ulay katapusan. Binasandig na mo ang kanang sa kamahalan ni mga pangalan din ng Jesus. Amen. Bago ta muling ko, dahil kung nagpalagpakan nato atong buhay ng Diyos. Hallelujah! Glory to Jesus! We worship you! We glorify your name, God! Dalagon ka sa walay katapusan ng Ginoong Jesus. Praise God, makahimo ka mo sa pagpanglingkod.
Nabi ko yung ubo. Dili ng COVID, ha? Dala lang sa mga panahon. Kaya tao sa isa itong lawas, may ginungdan nga maugan tang singot, panahutan, ibang lang ubo. Dili ka ng ubo ng tubig. Okay. So starting ganina sa atong devotional, ang una na itong giawit ko, nakahinomdo mo? Sa una na itong awit. Dakilang katapatan tungkol kay ang Diyos, tapat kaayo, samtang nangalagan ta sa iya. He is always faithful. God is always faithful. Usahay dili lang nato masabtan. Usahay dili lang nato maabot mga kaigsunan because God said, yung panyag ang Isaiah, for my ways are higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. Ang akong mga dalan dili sama sa inyong dalan, ubos ra kay na inyong dalan. Kung akong panghuna-huna, mas habog, mas taas kaysa akong panghuna-huna alam ng ninyo. God, kung doon na may mga tao, yung panila, lahat ng adik advance mag-isip. Di ba? Yung panila, basta adik advance mag-isip. Pero sa Ginoon lang, mas advance mag-isip ang Diyos. Yung panila, naapalang ka sa taguan ka sa imong ginikanan. Ako nang ginahulma kung unsang imong kaugmaon. Ug makaigsunan ang Diyos nag-anda ug maayong kaugmaon alang sa matag usa kanato. Next natong giawit ang saman. Dili ko mabuyoy nanay nang tinuod nga yang title. Kanimo. Si kanimo lang ako mag-awit inyo ang chorus na buling ninyo. Kanimo lang. Kanimo lang. Kung kay sa Diyos lang kita dapat mo awit. Sa Diyos lang kita dapat mo pasalamat. Sa Diyos lang kita dapat mo yumpo. Tama. Panarin nyo na inyong mga bata. Kung kay sa Diyos lang yun dapat na ito itugyan ang tanan. Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Ang tanan nga naata dapat atong itugyan nga sa Diyos. Doon naman kayo paghigugma sa imong asawa, doon naman kayo paghigugma sa imong bana, sa mga anak, sa imong ginikanan, yes. Doon ay gugma nga para ni anak, pero ang paghigugma nato sa Diyos, mga kaigsunan, dapat dili mabuhinan. Dili mabuhinan sa mga online games, dili mabuhinan sa mga drama, dili mabuhinan sa bisan unsang butang sa kalibutan, dili mabuhinan sa pagtrabaho, dili mabuhinan sa imong paghigugma sa imong pamilya, pandapat kung para sa Diyos, para gid sa Diyos. Pag-open nato sa itong divine service, the first song that we sing is Andihog. And I'm very glad because gisugdan nato ang atong panimbahon mga kaigsunan. Pinaagi sa pagpangayo sa dihog sa Diyos. But let me remind you, there is nowhere in the Bible, and you can debate with me. Pwede mo makikdebate sa kuha. Pero niya magwali sa kuha. Pwede mo makikdebate sa kuha, but there is nowhere in the Bible, wala kayo mabasa sa Bible nga dunay tao nga ngayog dihog. David never asked God na mahimo siyang hari. Wala sa lingon sa Diyos, Lord, ihugi ko aron mahimo kong hari. Neither did Moses, mga kaigsunan, ask God nga dihugon siya sa Diyos aron mahimo siyang high priest sa Israel. Neither did Eli, even Solomon, wala sa nangayo mga kaigsunan nga dihugan siya. It is God who choose kung kinsa iyang pagadihugan. Usay lang, nahimo na tong misconception nga mas Lord, gamita ko, Lord, dihugi ko. Lord, dihugi kami. Sa Biblia, mga kaigsunan, from the Old Testament to the New Testament, wala yung kayo mabasa diha nga dunay alagay sa Diyos nga nangayong dihog sa Ginoo. Ang Diyos mismo ang nihatag na. Niyamin mo, may makikibati sa mo, kaya nangamin mong tanan, ha? Pero mao ginay tinuod. Wa gyud kakakita nga sabay mga ingon nag-ampo Lord ihugi mo. Naay nag-ampo nga Ginoo dungagi akong pagtuo. Wala ingon nga Ginoo ihugi ko. Kung say point mga kaigsunan, i-prepare lang ang inyong kasigasi. You should never ask God to anoint you. You should ask God to change your heart. Mag-uhon ang imong kasigasi. Mag-uhon ang imong una-una. Isentro kanunay sa Diyos ang imong pagbabi. Because David was anointed by God, not because he was a boy, not because he was a good shepherd, not because maayos ang warrior, but God chooses David. Gipilit sa Diyos si David tungkol kay maayo ang iyang kasigasi.
The Bible said David was a man after God's own heart. Si David usa ka tawo nga nakakuha gayud sa kasing-kasing sa Dios. Kabuot ipasabot, gigamit sa Dios si David, ginihugan sa Dios si David, bisan sa iyang pagkabatan-on, kung kinakita sa Dios ang quality sa iyang kasing-kasing. O ng mga kaigsunan, unahon na ito pagbago atong kasing-kasing. That's why, ang atong awit is, pag-uhagi mo ko, isama ka nino. Tungkol kay atong ginapangandoy nga mahisama ang atong pagbati sa Diyos. Unsay giingon sa taong dato nga tukang Kristo. Unsay niya, Lord, what is the greatest commandment of all? Unsa man ang pinakadako nga sugo or pinakabukad nga kasuguan sa tanan? Unsay itubag sa Dios, if you know? Love God. Love God with all your heart. With all your mind. Di ba mo na? What is the first commandment of all? Unsa man ang pinakauna? Love God with all your heart. With all your mind, with all your soul. Pero ang ipangayo sa tao, mga kaigsunan, is the greatest. Katong pinakalabaw, pinakadako, kay para niya akong tumanon ni kung unsa man yung pinakadako, mo niya akong tumanon, mo niya akong unahon. What is the greatest commandment of all? Higugma ang Diyos sa tibok ni mo kasing-kasing, sa tibok ni mo talag, sa tibok ni mo kusog, kayo, pangita, o laing Diyos. Mo lang ba isulti ni Christ because that was the greatest? No. He gave it also the second commandment, and that is to love your neighbor as you love yourself. That means, Lord, ang akong di pangayo ang greatest lang. Anong imo mang yung gisekundahan og love your neighbor? Okay naman ang tatong love God with all your heart because you cannot love God unless you love your neighbor. Hindi mo tunay na mahal ang Diyos kung hindi mo mahal ang kapwa mo. You must love your neighbor as yourself to show that you love God. Kaingon pa ni Christ, what you do in the least of them, you do it to me also. Kung unsa ang imong gihimo sa labing ubos, sa pinakaubos, imo sa ning gibuhat ngadto kanako. Nga sama sa giingon ni Apostle James in the book of James. Mga kaigsunan, sometimes we are so pretentious nga pagdula ganitaas nga mga tao sa katilingban atong ginatagaan sa high seats or mga nindot nga lingkuranan. Pero makita nga itag ubos nga tao ato pong pasagdan nga dito lang sa daplin. But yung pa si James ang tinuon nga paghigugma sa Diyos, ang paghigugma sa pantay-pantay. Even if you like it or not, you love your kauman nimo sa simbahan o dili, kinahanglan atong ipakita ang maayong pagtagad sa matag usa. Ni Christ may bawan lang sa tibuok kalibutan nga kamo akong tinun-an kung unsa, kung maghigugma ay kamo sa usa ug usa. That's why sa atong iglesia, mga kaigsunan, dili lang maningkamot nga mo show up ang atong talents. Dili lamang nga maningkamot nga mo angat ang atong faith. Apan maningkamot sabta nga mas mulabaw po ang atong gugma sa atong kaigsunan. That we must have concern alang sa matag usa. Ayaw ginawad Ayawin na nga, bahala sila kung musimba sila, kay kabalo naman sila sa kamaturan, bahala sila kung muanhi sila din sa simbahan o dili. No! We must show our concern sa matag usa. Kinahanglan magpinirahay ta sa pag-alagad sa Diyos. Kay kanina akong nadunggan, nga mao na ni ang panahon nga mududto ta sa pag-alagad sa Diyos. And I totally agree, and I will say, nga mao na ni ang panahon, mga kaigsunan, nga mududto yung pinuod ta sa pag-alagad sa Ginoo. Do not take for granted sa panahon nga gihatag sa Diyos sa atong pag-alagad. Because to tell you, ato mga kaigsunan sa labaw, sa ilang pagsimba karong adlaw gustong awit. Apan tungod kay dunay regulation, dunay protocol ang City of Davao nga gibawal ang pag-awit, mga kaigsunan, kinahanglan nila magtimpi karon. Nga magsimba sila karon, walay awit tayo tungod kay gibawal ang pagsimba sa mga simbahan. Tungod sa COVID-19. Ug ganiadto makapangutan tayo, is it possible nga dili ta makaadto sa simbahan? Is it possible nga dili ta makapaminaw sa pulong sa Dios? Is it possible nga dili na ta makaawit samtang we are living in a democratic country? Pero karon nakita nato tungod sa COVID-19, atong nakita that everything can be done. Ang tanan di ay pwedeng mahitabo, pwede di ay dili ta makaadtog simbahan, pwede di ay dili ta paawiton, pwede di ay dili ta pasinggiton, pwede di ay dili ta padayigon. Pero timang ini, mga kaigsunan, samtang dumatay panahon, gamito nato ni nga panahon, samtang free pa ta, samtang gawaston pa ta nga buday, samtang gawaston pa ta nga musikba, samtang gawaston pa ta, mga kaigsunan nga muawit.
Ayaw po miyagi mong kaugalingon. Tungkol kay usahay mong kong pagdagaya, magabusan. Diba? Pag naaganig na pirme, halimbawa, nakaigsuon ni mo nga dugay, nagbiwo kayo nakita. Kasi may tao pag magkita mo. Ano kayo? No? Ano rin? Tao ka. Di bago naman, tao sa kapi. Kumasa kapi, kuko. Abi, ano man, nahinangok. Dugay wala nakita. Pero pag magdugay nila, mabot na nag 2 months, 3 months sa inyong balay, saan na mahita mo? Mayon naman ba, si Kuan mo, wabaya ito na si Auntie, wabaya ito na bigla ng pagka. Balo na ito, mga balo na ito dito. Ay, kung wala ka, magluto ra itong iya dito. Di ba? Pasak dito kaya kung mukhaon siya, makakaon na ito siya iya. Inikabot niya, makaguba sa gamit. Ay, okay na, may ilis na na, sige na. Pero pag magtulungan ka bulan, makaguba. Kung sa baling pagkadahan, mapunin mo. Mahurot itong gamit anong balaya. Di ba tinoon? That's reality. Pag panagsara nimo makitaan, pag panagsara nimo makauban, usay hapog kay ka. Pero pag permente na ganit na, imuha ng murag matay for granted na nimo. Church, bisan unsa kadagaya sa presensya sa Dios, magtagbaw ta kanunay. Ayaw i-take for granted kining atong pagsimba. Ayaw i-take for granted kining panahon nga makahimo ta sa pagdaig. Because sooner or later, pwede kayo nga mawala ni nga mga kahigayunan. Apan samtang doon na pa'y panahon gamito nato ni. Aron mahimayaw, mapasidunggo nato ang Diyos at umatpusan ka mga kinatuloy. Sa scripture reading, gisulti sa doon ang the principle of ask. Kung saan man yung ask? Ask. A. Ask and it shall be given to you. S. Seek and you shall find. K. Knock and it shall be opened unto you. A-S-K. Ask. Para mas dali inyong matimanan. Mga permite na ito na. Pangayo, pangita, o panuktok, o tripis. Muro na ipamaagi sa Ginoo. Ang saon niya, mahatag niya yung pagpanginahanglan. Pangayo, pangita, panuktok, tripis. Di palabuan sa pang-gobyerno. Di himong purpis. Gagawin bagutbot. Kaya wak na apil. Kanto mga dato na apil. Ang mga kinahanglan noon, wak na apil. Pero sa Diyos, madato magagma pobre. Basta insakto yung pagpangayo sa Ginoo, ihatag Ginoo. Kayo sa ingon sa Romans, kaya ang Diyos, walay pinalagi. Dato kung pobre, basta kay pangita sa Diyos, iya ginang tagbo ang pagpanginahan. Iya ginang isupply ang pagpanginahan. Pagsugod na itong awit. Pagsugod na itong awit dari kanina, no? Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Mauban bakahata. Ha? Gusto maging kayo natin yung rapture. Diba? Isang kapamilok mo. Sulbong ang imong halag dito sa Diyos. Kuhaon sa Ginoo ka sa yuta. Ang imong yutaan kong lawas ilislan niya ang glorified body. Wow! Pagkutahan. Pagkatago ka. Di ba kakagirahon sa imong pagtago nga pagpamulikas. Pagtago nga pagkasala. Ha? Abi na mga kaigsuunan. Sultihan tungkol sa Ginoo. Kitang tanan makasasala. Wa gi perfect lang. Ako daghan tungkol sa tubangan sa Diyos. Pero kini lang ang maayo. Isang tangdo na pa may panahon. Ang Diyos ang handa na binari sa atong pagkilunsol. Ayaw itago sa Diyos ang imong sala. Ayaw itago sa Diyos ang imong mga kapakyasan. Kay wa pa na imo nahimo, nabala na ng daan sa Diyos. Ang sa Ginoo lang, inayag lang ang imong kaugalingon. Ayaw ba mag-self-pretend na samtang naata na sa simbahan, okay kay ta. Pagwaad na sa simbahan nga murag, wag yun tayo sala nga murag, bisag unsay may tabo. Brother, mas maayo yung ko nimo. Brother, sister, mas layo kay lautan nga nahimo. Ako wala yung ko. Okay yung ko.
Dili tayo nga. Apan atong kanunay isipon mga kaigsunan sa matag panahon nga nakasala ta tubangan sa Dios, doon na pa'y panahon sa paghinulsol o sa matag paghinulsol mga kaigsunan nato ang Dios andam nga maminaw sa atong pagpangamuyo, sa atong pagpangayong pasaylo. And gisulti ni brother kanina bago paghuman og awit ni sister ano ko sa pangalan? Hindi ilayon na to sa pag humanog awit mga kaigsunan, ingon pa niya nga dapat atong ipagamit atong kaugalingon sa Dios sa bisan usan paagi nga mag-exalta, dapat atong gamiton ang atong kaugalingon nga tubangan sa Ginoo mga kaigsunan. That's true. Tinuod yun na, kay ingon pa niya kung naanatay rayuma, lisod na, kung naanatay mga gipangbati sa lawas, pero ang tinuod niya na, bisan pag naay rayuma, bisan pag dunay arthritis, bisan pag mga pungkol, mga balian, mga kaigsunan, the very important thing is the desire. Ang tinguha. Ganyan to. Dito ko nag-work sa layo nga barangay mga gigsunan sa sakop sa Mabini pero nabulag sa ganito mga agi sa bawah. Ito sa Masarang. Kapalo mo pinong sa pinakaunang maabot dito. Katutuas pinakatumay sa bukid. Uy, pinakaunang maabot. Bulog siya. Pag-abot na ko sa simbahan, wala na. Hino na ang mga bangko, gitrapuhan. Isa yung trapo. Siya. Ngano, sayo kayo ba? Noon, pasayloon na po na mo kung magduka sa inig Sunday school. Nagparapag. Pero, makita niyo nga sa iyang pagkaparok, maningkamot din siya nga makamata siya, ugawa siya, upalit na po siya. Kaya gusto giniya nga maminaw. Usay point. Ewan ba kung mas dautan itong nasa dool nga nalate, niya mas maayo siya nga na dito sa layo niya ni sayog abot. Dili. Akong point is, kung gusto kita nga matagpaw ta, masayo ta, malingaw ta sa kung pag-alagad sa Diyos, nagdepende na ni sa atong tinguha. Nagdepende na ni kung doon natin desire nga matagpaw ta. Kaya kung nag-desire lang ta nga mag-check attendance lang ta din, magpakita lang ta nga, pastor, bisag wa ka na ami, pastor, bisag nasakit ka na ami, pastor, ni simba mi, ay migduawa karong Lunes, kaya na ami diri atong Domingo, kung iuna na lang atong tinguha, dili na magsilbi. Mga kaigsunan, tubangan sa Diyos, pero kay ang Diyos pa ng atong gialagan, Lord, na ako din kay doon ako'y pagpanginahanglan. Nakasala ko gahapon, Lord, atong laging adlaw, muadri ko din kay mga ayong pasaylo. Lord, gusto kong matagbaw sa iyong presensya, mauni akong desire, mauni. O bago ni mong tagbaw na akong desire, Ginoo, mauni akong mga pagdaig akong ihatag sa imuha. Mauni ang akong tibok kusog akong ihatag sa imuha. Kini akong pagluksod, tininuod ni Ginoo. Kini akong pag-awit, tininuod ni Ginoo. Kini akong paghatag, tininuod ni Ginoo. Kini akong pagtambong, tininuod ni Ginoo. Tungod, kaya nahigugma ko kanina. Ayaw ihatag sa tao ang atensyon. Ayaw ihatag sa tao ang imong rason nga nung nakadinhi. Imuang sentro kanunay sa itong pag-alagad mao ang Diyos. Ang Diyos. Ang Diyos mga kaigsunan. Sabatang ko na sa katapos. Sige na, Andre. Ganila nga, buntag nanawag si Pastor David. Ingon siya, Brad, ako lang i-follow up sa imo nga karon ko pastor. Nga mo lang ko'y schedule, di mo lang kung ano diya sa isang ako din gawin kay nag-yung recovery ba kasi mas stress no sa mga di bitaw pastor. Tanaw siya. Yung sa ikaw Brad, sa'yo pa sa bunta, di mo na kong giprank. It's a prank. So yun sa yun sa nga mga ang atong service is tungod kay doon natin regulation sa city 2 hours lang ko pastor pagka oras sa pagkagiandan wa pa isang school ana yun siya nga ikuan lang kasi taon niya kuan ni gamit ka maning mo tanga mo pa ni karon dali sige magsugod na ta. Okay. So, importante kay nga taghaan na ito bili kining atong pag-alagad sa Ginoo. Naman, sa pagkaroon na ako sa LGU nagtrabaho sa Manila, sige, namin ipanghatag ng mga seeds, di ba? Naman ipanghatag sa gobyerno ng mga hybrid seeds,
hybrid na siya, hybrid seeds good. Kining organic na mga fertilizers, usahay mga pangkabuhayan, showcase, ang hatag nga na, nga kanabitang hagok na lang yun imong kulang, hagok na lang yun, kanang igo na lang yun kang muluto na naman. Kaya ang gihatag sa DTI, na food cart, na itlog, na mantika, na harina, na pa'y LPG, na kalan. Ang imo na lang yun, ikaw na lang yun kang muluto. Kung tapulan kay ka, may mga nak! Kuhay sa itong itlog dito. Itong pang quick kung ba kayo maugod din makakasip. Kuhay sa itong itlog dito, kay mo itong isudan ro. Kuhay, yun. No, sayang nga rin ipanghatag si gobyerno sa inyo. Pero mo ni pangan, sa talunay, inignagan yung distribution, mo rin gini ang awag ganun. Sa ibang mayor, sa itong sa peso manager, mo ninyo, natagain ninyo yung taon nagbili, ayaw ninyo pa ugma-ugmai, ayaw ninyo kaya gamitan nga personal lang, dapat makita yun, nga doon ay halin, uswag yun, tingnan. O, sabi sa itong pag-alaga sa Ginoo. Tagla na itong bili. Atong ipakita ba ganing uswag sa pag-alaga. Dili, kaya po natakatuig, luoran lang ihapon, no? Atong mga bagong tubo, di na dayon masakitan niya, katong napulong na katuig, di lang malaman yung, uli! Brad, sis, nga nang uli mo kang sayo itong Domingo. Wakong gipispang ni brother, ano? Okay, brother. Wala na ganit, lamano. Ipiana na lang gani, anana, wak pagid ko gipansin. Naman to siya lang, kita na ako, katura magit yung sikik tanawon, ako di, magig ko na mapansin dahil si Bana na, di na kumisimba. Tapos pag gano'n, di lagi brad, lapuan na katuig. Ang uban, mag-kinsi na, maulang yan po. Ipakita sa nato ba, nga kanang liko na ta. Although dili ba parehas ang atong development, di man ta parehas nga. Ini kuanda ini mo na may uban nga, mga 3 months pa lang, magamit na ni mo diri likod sa pulpito, di ba? Dahil mga 3 months na, apoy mga 5 years na, okay po. Brad, kanta. Mag-iingon na sa simbahan. Di lang. Pero pag may Brad, pandayon ni mo na panday na siya. Pero pawit mo ni mo, di gina siya mawit. Napayuban niya, harap-harap po kayo. Bisag magkayabag, basta kayo mo kantag siya ko, maiyapon. Mamapuy ang gasa, kining pagka, harara. Sister mo kanta na, sabi ka, maganda ko Brad, para sa Ginoo. Teka, praktika, sige lang. Makayabag na, kutabato siya, dyan ko siya. Baala na, kaya para mo to si Ginoo, tinunood mo itong iyahan. Pero akong magpasabot, kini atong pag-angat ba, kini atong pagtubo ba? Ato mo na yung maiskutan ron, sige, sugod na ta. The mystery of Aaron's rod, o ang misteryo sa sungkod ni Aaron. Mo man itong ibasa, in Numbers chapter 17, verse 1, nga ito sa mga sumusunod nga bersikulo mga kaigsoon. Kining sungkod ni Aaron nga namulak mo ni amot kung nakadungog na mabuhanin o karon pa po ninyo ni nabasa. Nabay nga na si Biblia di ay? No? Dali nga na si Biblia na di sungkod ni Aaron nga namulak na di na? Kung anong 20 katuig na ko, hunduman na ba? Pero bang pagkasunod-sunod sa probinsano, kuha kayo ba? Nawi ka uban sa opisina? Abi na ko, kung sa'yo awayan, abi na ko, ilang silingan, ilang amigo, ano. Grabe si Kuan gabi, uy! Kartingkiatan yung kapag klase babay. Ay, kana din agihan na. Ito pagkata, may sumpay itong isa mo ko ba? Ay! Ang gipalong akong TV, naglagot ko! Nagyaw-yaw. 5 minuto siguro niyaw-yaw. Tungkol sa probinsyano. Ako lang na ba yung anak kasiwanan, no? Pastor! Kaya kita kagabi, Pastor, kilig na kaayo, Pastor ay. Kilig na kayo, Pastor. Kung saan mo na ito, sister? Ay, nindot kayo ang love story gabi, Pastor. Sister, nakabalo ba ka sa love story ni Batsiba o gabi? Kaya saan na, Pastor? Sa Bible ba? Ay, ang Bible sa balay ko, abot, ahalagutan. Niya mo tubo, tana. Nabang walang isang discourse sa mga bata din, no? Una mo ang kanyan to. Nakakanyan to. Nakakanyan to. Awit mo one and read your Bible, pray, ready? Amen. Daghan, gini, ha?
himot anak. Ano gamay? Gusto gamay. So, manangawit tabi. Sabayan na ito na. 1, 2, 3, go. Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day. And grow. So pa. And you grow. Tinakabot ako ba? Ha? Di ba? Di na maabot sa uman. Di na maabot sa uman sa katas. Di ba? Ano man, nag-read your Bible and pray every day. Praise the Lord. Ang problema ni iwan na ganit na nag-read your Bible, usay, malimtan magining pray every day. Sige pa ko. Natulong na Lord. Balik ako. Pero salamat sa pagkaw. Na. So, na. Usay, bisa sa pagkapo, malimtan. No? Usaw man ito pag grow, ana. Ayan. Wala to, imbis nga pa, ana. Lioklo na yun. Brad, dugay-dugay naman yung kapar, pagamit, Brad. Si Brad, kay kabalo mo ka, dugay naman kayo si Man. Hantod nga, mukom, mutago, lagi sa mga ganyan yun. Pero kanto mga gang, read your Bible yung tinood, nag-pray everyday yung tinood, nag-fasting pag yung tinood mga kaigsunan. Kung saman, Brad, share ba? Pastor, di man yung kay kumayo, kay bago pamagin ko, Pastor, pero sige, pagpagalit ko sa Ginoo. Dapat ingunana, kanunay nga itong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan. Huwag mo nag-ingon nga buhatan niyo, bisag dikit, kabalugin mong ninyo kaya, inyo, sige. Dili, sa Ginoo na. Pero itugyan sa Ginoo ang tanan. Mamali ta sa sungkod ni Aaron. Ako ni isa-isa sa inyo para magkabalo sa po. Kabalo na kung siguro ni Kumana, tigatit mo ni mo. Wag yun. Mayo kay Anis. Lord, Anis kay sila, Lord. So, this point in time, mga kaigsunan, kung atong ang katawan sa, kabalo mo nga gahi kay gulo ng katawan sa Israel. Pasang. Kabalo mo sa story nga gipagawas sa Dios si Moises ug ang iyang katawhan dito sa pulangan. Very good. Dito, di ba, naulipon sila, grabe nila nga pagkayod, nangayo sila ang deliverer, nga deliver sa ilaha, kung mo pagawas pa, gikan sa panabuso sa Egypto. Kung kayo inyong nakita, bisag sa mga salida, bunalan sila, lapdusan sila maayo, binerhanay sa mga bukat kayo nga bato, di ba? Nakita niyo kung sa kalisod ng ilang mga paghago. Eh so, nangayo sa Lord, pagawas sa amin. Kung kayo na yung saan ang Diyos kadto kang Abraham, maulipon ni imong katawhan Abraham, imong kaliwat, maulipon ni, but at a certain point in time, saan ang Diyos, magpadala kong manuluwas na mo imong pagawas kanila, gikan sa Egypto, padulong sa yuta nga saan. Kining imong gitungtungan karon Abraham, kining dagaya kaayo nga yuta, nga gitawag pa nila, the land flowing milk and honey, nga nagagas ang gatas ug ang dugos. Di gyud po pasabot nga dunay sapa dito nga puros gatas niya, sapa nga puros dugos. Pud pa pasabot ba nga kung maligway ka dito baka nga gatason, tambok ang mga baka dagha gatas tungod sa kabindot sa yuta. Daghan po siguro sige hani asang ligyan na puyog. So daghan po siguro dito puyog ana tungod kay para do na puy hani. Mo nay gi-describe kung imong tanawon sometimes spy sila sa yuta nga saan nagpasaan sila nitong isa lang kapumpong sa grapes ha, usa lang kapumpong gidayungan og duha ka tawo. Kung ingana kada ko atong grapes makita diri kanang ingana no katong ingor kada ko itlog sa tiki, di ba? Pero sa ilahan dito dagko kay ilang grapes. Tinuod kina bisag tanawon niyo sa national kanang geographic. Oh, makita niyo nga dagaya yun mga kaigsunan ang ilahang yuta dito. So, inguna na magpadalangin sa iyo sa Abraham. Wala na sa nangutana. Lord, ganong kinahanglan naman nga maulipon sila. Wala na sa nangutana. Basta kay nagsaan ng Diyos na pag-auson sila. Pero ang gibati, ang nasinati sa katawan sa Israel, dili lalim. O nga kadaadlaw sila nagtuwag, Ginoo, asa na ang imong ipadala. Lord, asa naman ang imong gabiton.
o gigamit sa Dios ang kinabuhi ni Moses. Kita nasayod pa niya. You know what? Kung unsay bot pasabot sa pangalan nga Moses, unsay bot pasabot sa pangalan? The meaning of Moses is, because I got you out of water. Tungod kay gikuha ko ikaw gikan sa tubig. Ingon pa si ang anak ni Parao, tungod kay gikuha ko ikaw gikan sa tubig, pangalan ko ikaw nga Moses. O that's why gitawag nito ang pangalan ni Moses. If you remember sa time nga gustong tagapian sa Diyos ang katawan sa Israel tungod sa ilang kagahig sa ilang ulo. Ingon pang Diyos, Moises, adto mo sa yutang saad. Tungod kaya ako malang isaad alang kaninyo. Ako malang isaad nga kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob. Adto ani lang yutang saad inyo hanana. Pero akong presensya dili moban kaninyo tungod sa inyong pagkagahig ulo. Kaya ingon pa ang Diyos, I am a jealous God. Sa Bisaya pa ako abuguhan nga Diyos, abuguhan mo pasabot siloso. Dili ko gusto madunay lain, gusto lang kong kumahigugma mo sa akuha na yun. Tinuod na mga kaigsunan hangtod karon nga ang Diyos abuguhan na Ginoo. Dapat dili makonsume mga tong oras sa tong pagtrabaho, dili makonsume mga tong oras mga kaigsunan sa pagtanaw television, dili makonsume mga tong oras sa sige na lang dulot sa gadgets. Dapat mga kaigsunan mas taas ang atong panahon sa pag-istorya sa Diyos. And not just by prayer. Gusto may pasabot niyo, brad, magsige na lang yung lingkod, magsige na lang yung luhod, para maging-istorya mi sa Diyos. No! There are many ways na pwede na itong maistorya ang Diyos. Pinagis pagpamalan nyo. Bisa nag-drive ka, pwede niyo ma-appreciate ang pagkamaayos sa Diyos. Nabuti pasabot, ayaw patas ang panahon sa paghuna-huna, sa pagkabalaka, sa kung unsay mahitabo ugma. Tungod kayon pa ang Diyos, ayaw pagkabalaka sa inyong ugma. Kaya ang ugma, doon na kitagana ang Diyos alam kaninyo. That's why kung sa isandig lang kanako ang tanan, yung pa sa inyo Diyos nato kang Moses, dili ko mauban sa inyo ha, atuan ninyo itong promised land, pero dili ko mauban sa inyo ha. Kasi tumag ni Moses, Lord, kung dili ka mauban sa puwa, kung dili ka mauban sa mua, ayaw na lang kung ipasuglan sa promised land. Ayaw na lang kung ipatuan yan ang mga utang isa. Kaya para ka Moses, sama lang gihapon sa gingon sa usa ka salmista, mga kaigsunan, sa libro sa Psalm, that it is better one day in the courts of God than 1,000 days elsewhere. Mas maayo pa kung sa kaadlaw nga kauban ang presensya sa Diyos kaysa usa ka libo nga tuig nga maglatagaw ka sa bisag asang. That's why mo po nang ingon ni Moses, Lord, di kinahanglan kayo na mo nga makuyog ka. Dili mo mubuhig sa iyong presensya, dapat mauban yung ka. Pag ingon na Diyos, dili. Mahurot na ka mo pamatay. Tungkol kay kung nakita ninyo sa matag panahon nga mo rebelde ang katawan sa Israel, ang Diyos mga kaigsunan, muhatag mangyun og punishment. Ang Diyos muhatag mangyun og hampak sa ilaha. Doon na mangyun mga tao ng mga matay. Pero ingon pa si Moses, Lord, dili mo lakaw. Yung pa ni Moses, Lord, you know my name. I know you and you know my name. Nailahanin mo akong pangalan. And what is the point? Lord, nasayid ka that I am Moses. And Moses means, nagikuha ko gikan sa tubig. O ingon pa sa Diyos, ingon pa, kung ingon pa na yun sa pagbasa in the book of Exodus, ingon ang Diyos, yes, I know you by your name. O tungod niya, nagibalik sa Diyos ang pabot na ito kang Moses. What's the application sa pag-alagay sa Diyos, mga kaibigan? We are also like Moses. As we are baptized in water, we got out from the water. Gikuha sa tagikan sa tubig sama kang Moses. Sa unsang paagi, pinaagi sa paglubong, diha sa bautismo, gilubong ta sa tubig, gihawas tagikan sa tubig. Lord, I am baptized by your name. And because I am baptized by your name, Lord, paminawa ang akong pagtuaw. Lord, paminawa ang akong mga hangyo. That there may be times, Lord, nga dili na ko matuman ang imong mga pulong. There may be times, Lord, nga malapas na ko ang imong mga kamanduan. But Lord, you know me by your name. Sa dihang ibutang ko sa tubig ug gihawas ko, Ginoo. Gibautismuhan ko sa pangalan ni Jesus ug mihawas ko. Ganun na Jesus na napadag sa matang Lord. Paminawa ang akong pagtuwa.
And so, mo ito'y nahitabo, gihimo si Moises na mo'y nagpagawa sa mga tao. O kung inyong mahinumduman, mga kaigsuunan, the rod, ang sungkod niya, aron mo ito'y gigamit sa incident na miadto sila ngadto sa atubangan ni Paraon. When Moses and Aaron said to Pharaoh, pagawsa, ingon pa si Jehovah, ingon pa ang Diyos, let my people go. Pagawsa ang katawhan, buti pasabot ang Israel. Pagawsa gikan sa Ehipto, kay maghalad sila sa kuwan dito sa kamingawan. O si Paraon, ibiyay-biyay niya si Moises o si Aaron. Yung pinatinsaman mo nga akong paminaw. Gani ibig sa mga hari sa kalibutan nagpadala man og hasa sa kuwa, nganong paminawon man tamo, nganong maminaw man ko sa inyo, nganong musunod mapukinsa man ang inyong Dios. And because of that, unsay unang gihimo milagro ni Moses ug ni Aaron. Ang rod niya Aaron, gibuhian niya sa yuta, nahimo ka bitin. Ingon dayon si Paraon, patawag po na akong mga magician, sa akong mga wise men, ipatawag sa tugtuod man ang iyang mga magician sa mausay gilo. Gibuhian ang ilang sungkot, nahimo ka bitin. But what happened? Ang gantong mga bitin sa mga magicians ni Paraon, gikaon sa bitin na sungkot ni Aaron. Meaning to say, God's power is more than the world's power. Bisan unsa nga magic ang gamiton sa kalibutan, tugpo na sa gahom sa Diyos. Bisan unsa nga problema ang ihatag sa kalibutan, tugpo na sa gahom sa Diyos. Because greater is He that is in me than He that is in the world. The timing mga kaigsunan in number 17, kung wala na ko'y oras sa pagsaysay natin sa dagan nga panahon, sa taas nga panahon, it is a very good timing because in Numbers chapter 11, mga kaigsunan, makita niyo, kung inyong basahon, di ba, atong ibasa is Numbers chapter 17, kung mabalik na sa chapter 11 sa Numbers, makita nato mga kaigsunan nga ang katawan sa Israel at nagsigi og bagot-bot ug nagsigi po sila og himo sa ilang mga undod-nun mga kaigsunan nga panghimo. Ug tungod ni ana gisilutan sila sa Dios. In Numbers chapter 12 ang nahitabo sa biadto si Miriam ug si Aaron nga igsuon ni Moises. Nagyaw-yaw bato kang Moises ug mo'y hinungdan nga gisilutan si Miriam na himong sanglahon ug gipagawas sa katalingban sa Israel. Meaning to say, kinahanglan nga atong respetuhon ang mga alagad sa Diyos. Even if we are very close na kayo na kong pastor, close na kayo sa iyong pamilya, but still, kinahanglan ang pagrespeto na alang gihapon. And kung doon na tayo complain, pwede na itong kayang po sa Diyos, pwede na ito sa ingon kaysa ato siyang yaw-yawan. Kaysa ato siyang libagod sa atong pamilya. Ang importante atong ginihatag ng atong pag-isak na mapagrespeto sa mga alagad sa Diyos. In Numbers chapter 13, ang nahitabo niya na, mga na itong mga espiya, nga iya, nag-report sila o bad report, nakita nila nga, yes, tinuod lagi, dagaya kayo ang ilang, dagaya kayo ang mong yuta, dagaya kayo, nindot kayo nga tamnan, nindot kayo ang ilang yuta, doon ay dalgan nga katubigan, kapanikon pa ang 10 spice, apan ang hinungdan dili nato ni makuha tungod kay dagko kayong mga tao dito. Daw apan-apan lang ta sa ilang mga mata. Di nato sila kaya. Tun kay ilang gihuna-huna nga sila biyay mo away, dili baya ang Dios. Ilang gihuna-huna nga kami biyay mo tingwas dito magdinigbasa nimo mga tao. Apan hinungdom ini, if God is for us, who can be against us? Kung kauban nato ang Dios, walay makalupig kanato. Ingon pa gani ang Dios pinaagi kang Isaias, no weapon that is formed against you shall prosper. Walay hinagiban nga gimugna batok kanimo nga mahimong mulong magbalungtaron. Tungod kay ang Dios ang makig-away mga kaigsunan para kanato. And so ingon ang Dios, sige dili na mo makasulod sa yutang saad. Hangtod nga dili mga matay kini nga generation, hangtod nga dili kapulihan kini nga generation. Except lang kang Joshua ug kang Caleb. So in Numbers 14, ingon man ng Diyos nga dili mo makasulod. Adito na po, napagahigahin na po sila. Yung sila nga dili kasulod dito, dili na mo alto, kaya di na ito sila kaya. Ingon ng Diyos, sige. Kinaguna-huna mo, nga kamoy makigaway, dili. Hangtod nga dili kapuluhan nga generation, ang makaadtura nga generation, si Diyos mo lang si Caleb. Naingon na po ng mga tao, dili pwede na. Ato na to.
Oh, ngayon ang Ginoo nga, dili na. Sila, dili ato na to, ani ato, lisunog yun, ani mga kilde. Kaya dili naman nila kauban ng Diyos. Tapos, pag-abot na sa Numbers, chapter 16, ang nahitabo, nag-rebelde si Korah. Si Korah, Levite, naghihapon. Libihano, pamilya sa mga saserdote. Buti pasabot, na sa simbahan. Pero rebelde sila, patog sa alagad sa Diyos. Now, kung sa may buti pasabot na ining rod or kining sungkod. Sungkod is just like a walking stick. Nga pwede mo gamiton, magsungkod ka, kung maglisod ka, mabitaw na dunay tigmo, di ba? Nung bata pa, apat ang paa. Nung bata pa daw, upat ko ang tiil, pag-abot na sa, pag nahingkod na, nahimong duha na lang ang tiil, pagkatigulan na, nahimo ng tulo. Kung sa mana, ang tao daw kay, sa pagkabata pa, magkamang malupat ng tulong tiil, diba? Kaya pagka nahingkod na, duha na kabuk ang tiil, pagkatigulan ng tulo na po ng tiil, kaya naman sungkod. Pero napungkol, upat yapon. So doon ay sungkod. So si Aaron, it's just like a walking stick. Usay ginahimo ni sa mga magbalantay as a weapon or a staff. Usa may mahitabo, ingon pa ni David gani ngadto kang Saul. Usa kung dunay mga manunukob nga moadto sa aron motukob sa mga karnero sa imong alagad, ingon pa siya, ako sang punalan pinagi sa kong sungkod. Ako sang ikon pinagi sa kulang buyog. Buti pa sabot, ang staff is a weapon sa shepherd. Hangtod nga naa ning staff, mahimong komportable ang mga sheep. Nga naman, yung pa si David, si ang Psalms, thy rod and thy staff, they comfort me. Ang imong sungkod, mao ni ang nagapalig-on, nagahatag kanako kayahay. Why? Hangtod nga naa ang sungkod sa shepherd, tanan nga mga manunukob, dili ka doon. Ano naman? Kaya doon na may punal. Doon na may God. Kaya ang rod, ang uban, dunay baog. Kung makita mo itong baog, para mo ito yung bukuha sa mga sheep, tayo masulod sila sa bangag, na dili kaya abton sa shepherd, pwede nga tuhugon siya sa katong sungkod, dili katong iyang baog, mo ito yung bukuha sa sheep. In the same situation, dunay point in time sa itong kinabuhi that we are so down. Nga bisan natong kaigsunan, bisan ang tambag ni Pastor, dili nakaabot sa tuwa because we are so down. Bisan kung saan nagwali ni Pastor sa God's Word, dili na tababot because we are so down. Apan kung dili man maabot sa tao, the Lord's staff, ang sungkol sa Diyos, may makuha ka na ito pabalik ngadto sa iyang presensya, mga kaigsunan. That's why, palangga kaayo ta sa Diyos. The Lord is my shepherd, I shall not want. It is also a symbol of power and of authority. Nga basta laga ni kaanay mo ni ang mahimo ni mong authority. Also a symbol of judgment or related nga to sa scepter. Kini bitaw ang ginagulitan sa hari nga murag sungkod nga ginatulol niya sa mga muduol sa iya. So gisulti dinhi nga dapat isulat ang pangalan sa matag banay dito sa sungkod kay pilian. Kung 15 pa gisulti rin kung inyong basahon mga kaigsoon in Numbers chapter 17 kung asa nga katong matag sungkod isulat kung kinsa ang leader. Kung sa tuwa pa, murag chieftain ba sa matag tribo. Isulat dito ang pangalan sa inyong tribe. Then ibutang nato ni dito sa dito sa tent. Sa tent or sa tolda. Sa tabernacle. Ibutang nato din kay pilian sa Diyos kung kinsa gyud ang iyang pilion nga iyang alagad. Gisulti dito kung asa ang sinugdanan. Kung asa ang genealogy. Kung asa ka nga banay gikan dito isulat ang imong sungkod. O sa ilahang pag-determine ini mga kaigsunan, the next day, iyon pa in verse 8, the next day Moses entered the tent and saw that Aaron's staff, kung sa ganito iti mailhan, kung kinsa ang ipilit sa Diyos. Basahin niyo sa Bisaya, kung sa iti mailhan. Iyon pa in verse 5, the staff belonging to the man I choose well sprout, kundi pasabot ng latisig. Kung sa itimailhan, mga gipilig sa Diyos, katutag iya sa sungkod, manalins. Kung sa isulti dira, sa verse 5. Kung sa lingsing ang sungkod sa tao, nga akong pilion, sa ingon, muon ang pagpagulbol sa katawan sa Israel, batong kanino. Manalingsing. Mula lang,
amo lang na timailhan. But in verse 8, unsay gingon niya, sister? Og sa pagkaugma niadto si Moises sa tuldang nga gibutangan sa sudanan sa kasaputan ug nakita niya nga ang sugod ni Aaron nga alang sa balay ni Levi nabuhi og nanalingsing. Nabuhi, nanalingsing, Namulak og namungag hinog nga almendras. namulat, ug nabungag hinog nga almendras or almonds. Kung sa ganito yung timailhan na gipili sa Diyos, manalingsing lang. Pero unsay nahitabo, wala lang nanalingsing, namulat ug namunga. Sa atong pag-alagad sa Diyos, mga kaigsunan, unsay gingon ni Christ, ug mailhan nimo ang tao. Mailhan nimo ang iyang alagad ni Kristo. Pinaagi sa iyang mailhan ang mga alagad sa Diyos, pinaagi sa ilahan. Pinaagi sa iyang bunga. Gitunglo sa Diyos ang kahoy igera. Nga naman, tungod kay ang kahoy igera, brother, dunay daghan nga mga dahon. Walay bunga. Walay bunga. Di kinahanglan nga makita mga kaigsunan kung unsa man ang atong bunga. Now, unsa man ang atong bunga? Unsa may bunga sa Kristohanon? Sigaro mo yun, bunga kala. Souls. Pero unsa may giingon sa Biblia? Paul said, and if I'm not mistaken, Galatians chapter 5, verse 52. Galatians chapter 5, verse 22, pakibasa ko. Sa Bisaya, kaminawa na itong tanan, Galatians 5:22. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamamatut, anon, pinakamatitang, pagkamaminatut-on. Oh. Then, 23, Pagka mapaubsanan o pagka mapinungganon sa kaugalingon. Kining mga butang nga wala mahisupak sa bisan unsang balakon. diretso mag-ingon diha, ang Espiritu maghahatag, but in English, ang ingon diha, but the fruit of the Spirit, ang bunga sa Espiritu, mao kini. Ang gugma, love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such, there is no law. Mao din ni ang bunga nga ginapangita sa Dios nga dapat makita sa matag Kristohanon. Mao ni nga bunga ang ginapangita sa Dios. Because no matter how many souls you got, bisan pagpila ka mga kalagang imong nadala sa presensya sa Dios, dapat ma-display ng batasan. Dapat makita ang gugma. Dapat makita ang pagkamalipayon. Dapat makita mga kaigsunan ang kalinaw. Dapat makita ang pagkamapinugnanon. Dapat makita ang kalumo. Dapat makita ang pagkamaayo. Ang pagkamatinugaanon dapat makita gentleness o ang self-control. Against such things, there is no law. Walay balaod batok niini tungod kay kining tanan kay kahimutan pag-ayo sa Dios. Mao ni nga bunga ang dapat natong i-display. Ang church, ang tinuod nga iglesia nga gipili sa Dios mga kaigsuonan. Dili lang mailhan tungod sa doktrina, dili lang mailhan tungod sa atong pinistihan, dili lamang mailhan tungod sa atong karatula, dili lamang mailhan tungod sa atong pagpamatuod, apan mailaning pinaagi sa atong bunga, pinaagi sa atong paglihok, pinaagi sa atong pagkikipagkapwa tao, pinaagi sa atong pag-alagad. Buti pasabot ang atong pag-alagad sa Diyos is not just a Sunday business. Dili lang ni sa matag Domingo, dili lang ni sa matag Miyerkules, dili sa matag Biyernes o sa bisan unsang adlaw, but every day kinahanglan hinuon atong lifestyle. Atong ipinabuhi kanunay kung unsa ang pulong sa Diyos. Ayaw lang kay magpili ta kung asa atong sundon, kung asa ang atong paminahon, apan ang tanan nga nakalapit sa balaang kasulatan, kinahanglan tagaan atong pili, atong ikinabuhi, atong paminahon, atong gamiton mga kaigsunan.
The good thing about sa itong pag-alagay sa Diyos, samtang nagapaminaw ta sa pulong sa Ginoo is this. Dili lang, sa Ark of the Covenant or sa Ark sa pag-igsaan mga kagsunan, there are three things ng sulod niya. Kaya ninundo mo sa Ark of the Covenant, katong gipadala ni David, gikan sa balay, ni Obed-Edom hangtod sa Jerusalem, katong nagsayaw-sayaw si David, gani gihubo niya yung king ni Rob. Ha? Kaya, naarito ang presensya sa Diyos, katong Ark of the Covenant, kung sa sunod sa Ark of the Covenant, kahibulog, the two tablets of stone, two tablets, hindi ng tablet nga, two tablets of stone, katong nagisulatan sa Ten Commandments, duha ka papal sa bato, kung sa paman, kining Aaron's rod, ginamulak, o namunga, then, kung sa paman, ang pot of manna. Kung sa man ang pot of manna, katong harina nagikan sa langit, pagkaon nagikan sa langit, nagigipatos, gipadala sa Diyos. Kung sa may nakitabo sa mana mga kaigsunan, kung sa may relationship ni ini sa atong pag-alagay sa Ginoo. Iwan pa sa studies mga kaigsunan, before the development sa bata, makalumantana, di ba? Kung nag-eskwela, embryo, Jason sa embryo, fetus, then mahimo lang, baby. Embryo, buti pa sabot ka ito palang pagtagpo sa sperm cell o sa egg cell, di ba ma-develop man na siya into a baby, samtang wala pa sa na-develop ang maayo mga kaigsunan. The same organ, ang gihimong mga kaigsunan gikuhaan sa tinain nato, sa atong sakihan, o sa atong utok. The same tissue, the same organ. Hangtod nga na-develop na, nagbulag na, nahimong sakihan, o ang isa, na-develop into brain. Kung sa may buti pasabot niya na, dako kayo nga relation kung unsa atong ginasunod din, mo apekto kayo na sa atong dinhi. Related kayo na. Mo exam ka, wala kay kaon, maglisod ka dancer. Ha? Lisod po kayo nga ang bata, ang sigiyaw ka o dyan po, valedictorian. Diba? Hagdaring na nakapakaunan akong anak o gulay, dyan po na lang pirmi. Kaya tanawag nagkaulog dyan po so, niwang valedictorian. Dili. Ginapakaon na ito gulay, plus vitamins magaling usahay. Makulangan pa ito sa vitamins sa gulay, paimong pag itong syrup or tablet na vitamins para lang mulang tip ang utok. Why? Kung kayo unsay gisulod din maka-apekto kayo din Kung unsay gisulod sa tiyan, mo-apekto kayo kung unsay work sa imong utok. That's why ang why sulod-sulod din wapoy sulod-sulod din Kung ang hangin lang na din pirme, masudlan po hangin, maglisod na po ka magsipa-sipa na naglatawa na nakabalong sa buhaton. Usahay, makatawad na sa ingunana ka description sa tao mga kaigsunan physically. Pero doon na daghang mga Kristohanon nga nagsipag-sipag lata spiritually. Wala kabalo kung unsay padulungan niya basta kay ning simba, basta kay naa sa simbahan, ay attendance, pero ang tinuod, wala sa kabalo kung sa direction sa kinabuhi spiritually. The reason why, mga kaigsunan, tungkol kay bisag kung sa nalang ang gina-inject sa iyang espirituhanon nga tiyan. Hindi mo malain? Insulti ko sa Ginoon? Ha? Pag nagsaraman ko din Sudlan ang spiritual nga bahil, sudlan o K-drama. Ang spiritual nga tiyan mga kaigsunan, sudlan o mga telenovelas. Spiritual mga kaigsunan nga tiyan, sudlan sa mga panahon sa gadgets. Style sa kalibutan. Mga urog sa kalibutan. Mga katawanan. Mga jokes, mga one-liners, gikan mga kaigsunan sa mga idol ng mga artista. Asa naman ibutang ang Word of God which is full of vitamins alang sa atong kalag. Sometimes mas ma-memorize pa nato mga kaigsunan ang one-liners sa mga salida kaysa maka-memorize sa memory verse. Hala katawanan kay kung ikuan ni VJ ganina ko ni VJ. Katawanan kay kung ikong ganina hanton mo ay relate sa mga. Asa man ta nakagikan ng word nga charot. Asa man ta nakagikan ng mga bisan sa mga gay lingos. I'm not saying that it is bad. Hindi ko ngayon i-judge na kung may perno na ngayon na pero asa man ta ngano nakakatun man tag mga gay lingos. Ganon dunay mga Kristohanon gihilig kayo mo gamit yung mga word na suli. Sometimes it's very easy for us to say the things na ginasulti sa uban mga kaigsunan dito sa gawas. Pero maglisod tayo singgit sa word, amen, praise the Lord, hallelujah.
maglisod ta og sulti niini mga butang kay maulaw ta, pero sa mga butang nga ginasulti o ginalitok sa kalibutan, murag in kayo ang atong paminaw mga kaigsunan. That is spiritual malnourishment. Okay, unsay gisuro nato din, hey, muapekto kayo din, hey. Maunang makaigsunan, faith in kanunay sa Word of God, paminaw kanunay sa pulong sa Diyos. Wala, I'm not judging you, pero ako lang nag-remind sa tuwang tanan mga kaigsunan, nga kung iuna naman ang atong lifestyle, kung iuna naman atong style sa pagkinabuhi mga kaigsunan, it's better to stop that. It's better to stop that and remain sa pagtuo mga kaigsunan o pag-alagad sa Diyos nga tinud-anan. Wala na, naminaw na. Si brother, may pakialam ng magpunat. Nabiling nyo, manjig kayo ng k-drama. Idol, manjig kayo ng mga K-pop. Kung makikita mo sa mga bagong youth movement, sa mga Kristohanan, mga kaigsunan, kung tinuon ka nga nalalagay sa Diyos, you will be saddened. Sister Quincy? Quincy, Sister Quincy? Tanawa, ang mga bagong youth movement sa mga praise and worships asa gipaton K-pop. Ha? Pag mo kanta ta karon sa mga alive, di na kayo malipay ang mga batanon, pero kanta tong ako. Dili lamang sa mga batang, pati sa mga musicians. Dili na kayo ganahan sa mga old songs sa mutugtog. Kaya nyo kaya, akin ni disco-disco. I'm not judging sa inyo na alang klase sa music, pero mga kaigsunan, tanaw na ito ang trend sa kalibutan. Tanaw na ito. So, kung sa'yo hitabo sa bud ni Aaron, nagulang, kung sa manday ang almonds, itong almendras na gainom, kung sa manday ang characteristic sa almond. There are two types sa fruit sa almond. Na ay sweet almond o dunay bitter almond. Dunay tamis, dunay pait. Sama sa itong pag-alagad sa Diyos. Dili tanan tamis. Dili po tanan pait. It's a mixture of both. Dunay kapaitan, dunay po'y kalipay. Pero ang tinuod aning tanan sa matag panahon na ay Diyos. Kung sa may mahimo sa sweet almonds, di ba kakita mo na, kasi ikaw ang mga chocolates. Di ba? Nasa Magnum, nasa almonds, nasa Magnum, nasa Hershey's, di ba? Ngayon na, di mo kayo dito, basta dinabutan na siya white. Gusto na siya sweet. And almond tree is the first tree nga bisan pa kung winter, kasabot mo winter, wala mang guno ng winter tree, sa mga sa makilala namin winter, dito na gasno mo sa high. Winter, buti pa sabot nag-deliver ka ng mag-ice, that is winter. Okay, 4 seasons man ang mubad. Na winter, summer, spring, and autumn. So, sa winter nga time, ang almond tree, magsugod na ugbad. Kasi bud sa bad, magsugod nagpamutot ang iyang bilak. Okay, mo pala yung stage sa fruit, di ba? Buds, tapos mahimo blossom siya, then mahimo siyang fruit. Mo bitaw na ang tomato, pagkiling kamatis, dili na siya vegetable, that is fruit, ano man, di naman siya sa bulak, sa inyo kung sa talong. So, ang almond tree mo na init mo ganyan. Winter pa lang ha, bugnaw kayo. Where all trees maglisod. Pero ang almond tree, nagsugod na sa pagpanguto. Puti pa sabot na ang hapon. Ha? Ang kalibutan, nagkabugnaw na. Usay gingon sa balang, nasulat, usay gingon ni Jesus Christ. Paabot ang panahon, magkabugnaw ang bugnaw sa kalaghan. Apan ang mulahutay na to sa katapusan. Just like the almond tree. Winter, tugnaw ang paligid. Pero ang pagawa siya sa mga fruto. Sama sa atong mga kaigsunan. Bugnaw man ang kalibutan, init man ang kalibutan, isa-bisan sa nga situation sa itong palibot, ipakita nato ang atong bulo. And not just sa pagpamulag, apan magapamungat ang mga kaigsunan. Kaya unsay giingon ni David in Psalm chapter 1 verse 1. He will be like a tree that is planted in the sides of the river banks. Kasama siya sa kahoy nga nagtanong daplin sa kasapahan.
na siya magapamungay sa paabot na sa iyang panahon. He will bring fruit during its season. Dili ta man nagsama og seasons mga kaigsoon. Pero pag-abot sa imong season, kinahanglan na mamunga bitaw. The last thing ang gusto na mong ibilin sa matag usa is what is written in the book of Revelation chapter 3 verse 11. Revelation chapter 3 verse 11. Gusto na ko ning ibilin ngadto sa matag usa. Gusto na ko nga ato ning this will be the last thing nga kung madunggan karong adlaw pinagi sa word of God. As a reminder, yung pa in verse 11, I am coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. In King James Version, yung pa, behold, I come quickly. Sa Bisaya, imong tanawa, ako mag-aabot sa dili madungay. Tanawa! In the first place, behold! Tanawa ang atong palibot. Tanawa ang panghitabo sa kalibutan. Tanawa ang trend sa kalibutan. Tanawa ang every situation. Kung saan mong makita, ang progressive na tao, muingon sa nag-progress ang technology. Nag-progress ang tanan. Ang mga designs nagkanindot na. Ang scientific discoveries nagkanindot na. Nagkanindot na mga gadgets. Nagkanindot na ang mga bisan mga facilities. Nagka-high-tech na food. Nagka-high na ang atong technology. Doon na po yung maingon, ay, nagkalisod na ang kalibutan. Tungkol kay parehas ani karon dunay coronavirus. Naglisod na po sa pagbangon ang kadaghanan. Wa pa lang ganit nakabangon sa linog na po yung COVID. Napag yung AS, doon na pag yung dengue sa akin. Naglisod-lisod kayo kalibutan mo ingon sa uban. But ang spiritual na tao mo ingon. Tanaw na ko ang kalibutan. And everything proves na dunay Diyos. And I believe, mga kaigsunan, that not just, dili lang ka na ang kamaturan iyong makita if you're a spiritual man. We will also believe that dili lang dunay existence, na dunay Diyos na nag-exist. But above all else, nagkalapit na ang pagbalik sa Pilipinas. The only question is, andam ka ba? Are you ready when God return? Are you ready? Kung sa diyang mo balik na ang Diyos, kung mo anhin na siya sa pagsakaw sa iyang iglesia. Are you ready? Do you have the right tools? The requirement na mo ingon ta nga, musulbong yung ko pagbalik sa Diyos tungod kay naa ko aning butanga. Church, walay makaingon sa tuwa nga sigurado na gyud ko nga luwas ko. But only God can say that. Apan usa ka paagi nga atong masigurado atong kaugalingon, atong ibutang kanunay ang atong kinabuhi sa kamot sa Dios. That even though magkadagma-dagma ta sa pag-alagad, but Lord, here I am. I am unclean. Hugaw ko, Diyos, but continue to cleanse me by your blood. Ang kanunay na ito ang ibutang sa itong mga ngabil. Pag-uha, Ginoo, akong kasing-kasing. Itong sama sa awin ngayon, pag-uha, Ginoo. Nga sama kanimo ang kasing-kasing ko. Ang himaya ni Kristo dapat mudanag sa matagong sa nato ka mga kinabuhi. I am appealing today sa United Pentecostal Church, Riverside, Kinapawan City. Gusto na ko, abisan pa kining mga bagong mga naong nga kung nakita karon, mag-uban taon niya sa pagsakaw, pagbalik sa atong buhay ng Diyos. That just like sa sungkod niya aron mga kaigsuonan. Sama sa sungkod niya kaniadto kabahin sa kahoy nga buhi, di ba? Kuhaon sa gikan sa kahoy nga buhi aron himuon nga sungkod. Ug tungod ni ana namatay sa nawalan sa kinabuhi. Apan pag-abot mga kaigsuon nga gigamit ni Kristo, gigamit sa Dios, nibalik ang iyang pagpanalising, nibalik ang iyang mga putot, nibalik ang iyang mga bulak ug niabot nga diyan dunay gid sa mga bunga. Sama sa atong kinabuhi kaniadto nagikan ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Apan gikuha ta sa kaaway pinagi sa pagpakasala, nawag ta sa kinabuhi, for the wages of sin is death. Mo'y giingon sa Romans chapter 6 verse 23, ang bayad sa sala mo ang kamatayon, namatay ang atong kalag, nawag ta kinabuhi. But thank God that the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Sa dihang ibalik nato atong relasyon nato sa Dios, ibalik og usab ang kinabuhi sa akong spiritual nga kinabuhi.
Mo lang this morning I encourage you. Ayawad ang kalayo sa pag-alagad sa Ginoo. Ayawad ang kainit sa pag-alagad sa Diyos. Whatever happened, ipakita nato mga kaigsunan ng atong buong. Shall we all stand this morning? Salamat sa Diyos sa iyong mga pulong. Kaya akong mga pangandoy, mga kaigsunan, that the Word of God will make a difference sa katalusan nato.